Hello, maing adlaw. So nami diri karon ng magsili kay daghan na kay mga sili. So napod mi mga sunflowers diri nga tanom pero gamay ra ni so ipadaghan pa ni namo para daghan mig matanom diri pohon. So mga sunflower ambot sa variety ani nga sunflower. So nara ni diri sa mong silihan. Tapos na diri hapit na ni siya mahinog. So amo na pud nang ipa seedlings. So na mga sunflowers diri tapos didto naapod dira ang mga gulay, mga okra, mga talong. So tan-aw na to dira karon kung daghan bag ma-harvest kay kana kuhaon na namo din i-display din didto. So presko jud kay ang mga gulay nga gina-display diha sa payag dira. Tapos diri napoy mga alugbati. So bag-o pa ni namo ginakuan diri. So may libre na pod mig sudan kay og di siya mahalin, namura man siyang sudanon paniudto. So naratong sunflower nara diha tapos napad mo gipang tanom pero wala pa nagko. Then dira dayon tong bulakan. So ang update sa mga bulak karon medyo kuan na siya ganang nangala ay nadaan na siya bagamay na siya og bulak. Daghan nag mga kuan mga patay-patay pero so far okay pa man siya laagan, maklaro pa man gyapon. Kay init man gyapon karon nya. Naglisod og kuan tanom. So narapod may gipang tanom dira mga bag-o. So agto ta didto sa gulayan, sa okra. So kani diri pod among gitanom diri kay naay mga talong. Tapos didto sa unahan naay mga sili og naay mga pichay. So kaning talong medyo okay ang tubo. Gitry ni namo butang diri kaning plastic milk bitawg ani. Gitry na mo diri kung okay ba siya. So ang purpose ani niya is kanang dili mo kuan ang mga sagbot, dili mo daghan ang mga sagbot. So diara sa punuan ang yuta. So kani murag trial and error pa ni namo kay ginatry na mo diri kung okay ba ni siya diri sa mong location kay kung maka-retain ba ni siya or makakuan og moist ang yuta kung tabunan og ingani kay murag init man kay diri sa mga part. Pero so far ang kaning mga talong okay gyud siya, mi dagko man ano ng talong. So ginabubuan jud ni namo every morning ug afternoon. So kana dira. So sunod adlaw na napod mi mga talong diri nga mga presko pod kaay ni. Tapos diri naay mga okra. So kung kanang ginabaligya na mo dira sa babaw di sa bahalinana nga display area. So diri ra na namo ginakuha. Kani gikuhaan ni namo ni ganina so gamay-gamay na lang pero napagyapoy makuhaan ni. So kani diri among makuha mo nang i-display dito sa babaw ra pod. Diri naay kuan seedling nga pichay pero init man kay karong panahon so medyo wala ni dagko ang uban. So maoning mga okra kaning una namo ni natanom. Tapos kani bag-o lang ni siya pero namunga na pod siya. So malibre na gyud mi ani og kuan og di mahalin ang baligya kami rampoy magkonsumo. Tapos kana dira dapit nga part wala pa natamnan og mga gulay. Pero basin pohon kung makalugar na mi kay medyo busy man. Tapos wala pud na mo nga gi lampas kay naamay mga kuan. Naamay ingani naay saluyot. So mautan man gyapon ni mga saluyot, nindot ni siya mura gyapon ni siya og okra medyo danlog siya. So naay mga saluyot dira. Then diri naay kanang murag Bisaya ani nga okra mitubo diri. So okay gyapon siya nga okra kay dugay siya mamatay. Pero dagko na siya iha pa siya mamunga unlike aning mga nasa seedlings nga mga okra. Gagmay pa mamunga na so naay mga saluyot gyapon diri. So katong mulaag og bahalinana naara gyapon mga baligya nga kuan diri. Mga utanon nga gikan diri sa among tinanom diri sa ubos. So didto pod sa pika side naapoy mga gulay didto nga kuan, mga batong. So i-video ra pud to nako next time. So narami diri gulay dayon. Niha din sa babaw nanguha mi og mga sili. Kay daghan na kayong hinog dayon. Kuan basin pangwaon sa mga langgam pangkaunon. So mo ta mo gi-harvest.
Daghan mig mga sili stock dito then gi-harvest lang na namo. Then diri dayon ang bulakan, so diri nga part daghan pag bulak kay bulahi man ni natanom diri sa ubos. So kung katumang laag pwede ra man ni diri dapit sa ubos. Kay dito dapit sa babaw naam gyapon daghan bulak pero nanay mga patay. Pero okay pagyapon kaayo. So ani siya nga type murag cosmos siya nga bulak. Then dira sunflower, diri alugbati. Dayon. Diri din ang sili, daghan nagbunga. Medyo gamay siya tan-awon sa video pero daghan siya bunga. Smell day. So okay kay ngaron ma-harvest kay dili ra pod kay init bitaw. Landong raman niya. Ay hara may ma-harvest og landong kay init kaayo. Magguba ni mga makeup nila, mag-serve para ba ni? Mag-serve para ba ni unya og nay daghan mang laag. Napaman dito. Dito pa sa pikas. Ang hinog na to ba? So mga kuan ra wala ra ni kabot og mga pila ra ni kapunuan pero taga-harvest na mo diri, maka-harvest gyud mig mga around 5 gyud ka kilo. So mga Bisaya ni siya nga mga sili. Kay masindot man ning Bisaya kay dugay siya madaot, then mas halang siya ug mas lahi gyud iyang lasa compare sa mga katong mga dagko. So mga Bisaya ni tanan diri dayon. Oni so far mo nakuha. Ing ani nga type ta sili. So napa siya mga ingani pungango kay dito ra na mahinluan kayo kung kuwaon siya diri sa kuan punuan dali madaan or tigulang ang sili. So daghan na kay mig mga sili diri nga i-harvest. So among gi kalingawan og kuha. So mga hinog ra mo ginakuha kay para sunod adlaw na napod mi kuhaon. So giuna na namo diri dapit sa may landong kay init ka dito sa uban. Dapat kasi ang tiisin mo. Dito niya gay-gay. Dapat jud gwapa manguha kay para makapanilap gyud ang mga customers. Unsa may kaingon sa pagpangipo ni Montermediol? Diha matani. Unsa man may kaingon te? Nalipay miyani na nangipo magsili. Kaya daghan kayong hinog. Kaming tulo, kung kauban. Nag-ipo dayani nila kay apilo nila ni pungango kay para dili madaot ang sili. So wa apod kay customers digtura sa babaw hinluan kanang kwaon ng mga pungango kay og diri daan kwaon dali madaot ang sili o dali maguwang. Tama ba day? Yes. Malata. Dali madaot ang punuan ba? Madaot di ba kanang kung kwaon na nimo nga kuan? So maora to, daghang salamat og hinaot ang tanan. Unsa da hinaot ang tanan? Makapanilap sa sili. Makapanilap daw. Makapanilap sa bahalin nana.